Mayong lawom nga gabi na itong tanan. Na nasad ko sa laing vlog aron pag-share ninyo, paglasig ninyo diyan sa pulong sa Ginoo. So ang atong hisgutan nato karong kagabhion is ang pagbansay-bansay alang sa lumba. Atong basahon ang Pilipos 3:14. Niyan siya. Musa nagdagan ako diretso gayud sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios pinaagi ni Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Muna siya as ingon nga mga Kristohanon gipakaingon ta ni Pablo og usa ka athletes o magdudua. Ingon nga mga athletes moagi og training, moagi gyud og training sa dili pag moapil sa lumba sa dagan. Ang tanan usab nga mga magtutuo kinahanglan usab nga naa kanunay sa training tungod kay ang lumba tibuok kinabuhi. So mo ni ang lumba sa mga Kristohanon tibuok ning kinabuhi. Ang tod pili pa ta mamatay padayon ta sa paglumba ning kinabuhi. Dayon si Thomas Vincent na gi-offer nga 5 ka principles nga mga prinsipyo nga kinahanglan natong nga bansay-bansayon ang sa atong pag-agpas ni Ginoong Hesus. Una is kanunay mamalandong kang Kristo. Kung kita nagtinguha nga mobalik sa atong unang gugma, ang una natong himuon mao ang pagmamalandong kang Kristo. So mo ni ang atong kuan is mamalandong ta sa buhat ni Ginoong Hesus o mamalandong ta kag Ginoo Hesus Kristo. Ayaw itugot nga naay adlaw nga dili kita makapuyo uban kaniya sa kung kinsa siya sa unsa iyang nabuhat o sa unsa iyang buhaton na alang kanato. Sa mo ni siya kinahanglan gyud tang mamalandong unsa may buhat ni Kristo Jesus, unsa may iyang kinaiya, unsa may iyang plano nato, unsa may iyang gidisenyo nato. Munay atong pamalandongan aron magkapadayon ta sa atong lumba isip nga atleta. Nini kaduha is kanunay mubasa o magtuon sa kasulatan ang Biblia. Kanunay tang magtuon sa Biblia. So muna kinahanglan tang mubasa sa Biblia. Muna kinahanglan kang mubasa ani igsuon. Bisan akong i-encourage ang akong kagalingon na kinahanglan gyud ko sa matag adlaw niini kay kung wala gyud ko ipaingnan gani. Kadaghan ko naka-experience akong kinabuhi na kung wala ang pulong sa Ginoo katag ang kinabuhi, walay ayo mga igsoon. Ang Biblia mo ay pulong sa Dios alang kanato. Dinhi niining atong makit-an ang tanan nga atong gikinahanglan nga masayran kabahin sa atong kagagahom nga Ginoo manluluwas. So mo na siya arita makakita on kinsa ning si Ginoong Hesus atong kinabuhi na sa pulong sa Ginoo o unsay kinaiya sa Dios na sa pulong sa Ginoo. Colossus 3:16 iyon siya, let the word of Christ richly dwell within us. Papuya ang pulong ni Kristo diha kaninyo sa gadato gayon. So muni atong spiritual nga pagkaon. Ang pulong sa Ginoo mao'y atong spiritual nga pagkaon. Matud pa sa Mateo 4:4. Ang dili pagkaon sa mga kamatuoran niini sa matag adlaw sama ra nga dili ka mukaon sa pipila ka adlaw. Dili kini nato himuon sa atong physical nga lawas. Mao nang nganong ato man usab kini himuon sa atong balag. So imagine ako muka dili ka mukaon, mura kag mayabag. Gani dagan sa puton tungod sa kaon. Ako o
mutugan ko niyo tinuod sa puton ko kung naglain nga akong ulo so ako'y kaon kung maratol-ratol ako. So inana po sa atong spirituhanon nga kinabuhi ko wala tay pulong sa Ginoo, patay, wala tay mahimo, may klaro tong kinabuhi. Bisan pag naglakaw ka pero patay ka, naglakaw ka pero namuraw ka, tinuod sa physical mong daan straight kaayo pero naadaday kas diserto na ang igsoon, walay klaro makita gina nimo sa imong kaugalingon mismo. Ikaw raw ang Ginoo masayop nga kung klaro ba ni imong kinabuhi sa kung saan pa na tago. Maklaro na sa Ginoo ikaw sa imong kaugalingon nga ikaw ay klaro tungod kay wala ka mobasa sa puno sa Ginoo. Dahil ni katulo kanunay mag-ampo ngadto sa Dios sa alam ni ining maong gugma. So muna kinahanglan tang mahimong minampuon. Ingon siya sa Mateo City 11, dili ba labi pa ang inyong amahan nga ato sa langit maghatag og mga maayong butang ni adtong magapangayo kaniya. So kung natay mo ni kung natay mga kinahanglan natong mga ampok sa Ginoo, ingon siya diri ang atong amahan nga nasa langit maghatag nato sa mga butang nga atong pangayoon. Wala tayo laing manaunaan nga mas maayo nga maangkon gawa sa gugma ni Kristo. O ang Dios sigurado gayon nga muhatag niini kanato kung kita mangayo kaniya sa sincero nga paagi. Dayon ang ikaupat ang kunon ang dugang nga pagtuo. Kini nga mando magkauban sa pagampo. So usahaw nimo pag wa man tay nakita. So ang Dios Espiritu. So kinahanglan gitong pagtuo. Mao ni sa giingon sa Hebrews 11:1, faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. Karon ang pagtuo mao ang katinuan sa mga butang nga ginapaabot, ang kasayuran may tungod sa mga butang nga dili makita. Si Pedro anay gisulti kabahin sa atong gihimo ngadto kang Kristo sa unang Pedro 1:8. Isa asa wala ninyo hikiti inyong gihugma. Kita wala man kita physically ni Ginoong Hesus pero nituo ta kaniya. So walay laing paagi nga atong maangkon si Kristo gawa sa pagtuo o giingon usab niini nga paagi sa nga tinuod nato siyang mahigugma. So mo ni siya ang tinuod kay usa nato siya himong mahigugmaon kun ita mutuon niya. So kinahanglan tang mutuon niya. Ikalima is maghago alang sa dugang trabaho sa Espiritu o maghago alang sa dugang kahayag sa Espiritu. Ang bugtong nga paagi sa tinuod nga paghigugma kang Kristo mao ang giingon sa Epeso 5:18, himuang nga mapuno kamo sa Espiritu. Si Jesus sa iyang kaugalingon minghatag sa rason nganong ang balang Espiritu anay dakong kabahin sa pag-agpas kang Kristo. John 14:16-17, yan siya. Kung ako mag-ampo sa amahan o siya maghatag kaninyo og laing nga maglilipay o niyang balang Espiritu. Aron siya magpuyo uban kaninyo sa walay katapusan. Nga mao ang Espiritu sa kamatuoran nga ang kalibutan dili makadawat kay dili niya makita siya bisan maila. Sorry na wala ko. Apan kamo makaila kaniya kay mupabilin siya uban kaninyo ug anha kaninyo. So muni atong gikuan nagpuyo ang walang Espiritu dinhi kanato. Kinahanglan nato hinumduman o
bisan ako kinahanglan akong hinumduman nga nagpuyo ang Banal nga Espiritu. Kung bisan ako unsa akong buhaton nga wala makapahimo sa Ginoo, masubo gyud ang Banal nga Espiritu kay Dios man siya. Ika-unom, maghago alang sa klarong ebidensya sa iyang gugma alang kanimo. Ang dako nga kasayuran sa gugma ni Kristo alang kanato mao'y magdasig kanato sa paghigugma kang Kristo. Kung ikaw tinuod nga Kristiyano, si Kristo na higugma kanimo, mao gid. Apan kung ikaw nakulangan sa kasiguruan sa imong kaluwasan, kinahanglan nga imong eksaminon ang imong kinabuhi aron sa pagsiguro nga ikaw luwas. So mo ni siya. Kung nagduda ka sa gugma sa Ginoo, posible sa imong kaluwasan. Wala kong ingon nga perpekto ta. Pero kung magduda ka gani sa gugma sa Ginoo, it means kay ang imong kasiguruan ang lagi sa Ginoo. Ayaw pagduda sa gugma sa Ginoo. Kay si Pablo miingon sa Roma 5:8, apan ang Dios ipasandayag sa iyang kaugalingong gugma alang kanato nga sa makasasala pa kita, si Kristo namatay tungod kanato. Dayon ikapito nga akong isulti nato is anaay dakong kasilag sa sala, magbantay, magampo, maningkamot o magig-away batok sa sala, isip labing dautan sa tanan, ingon nga makapasubo sa imong Ginoo. Mo ni kuan gid kay nato karon, kay dili kita sensitibo ani kining ikapito. Kung ikaw makahimo og sala, duol sa Ginoo og isugid kini aron ikaw makasinati sa kalipay, sa restoration. So una siya kay ang importante man gud ani is kung makasala ka, malipay maka. So na diha nagdetermine unsa ka tinuod ang imong kaluwasan. Dili man ta perpekto mga igsoon, pero going to perfection ta. Mao bitong naabal na ang balang espiritu nga atong lisngatan din tungod kay going to perfection ta. Kung ilaw na to ang balang espiritu nga atong magtatabang, mahimo ta nga mapadayon, mabuhat og maayo ug matarong diha sa Ginoo. Pero kung makasala ta, mo na siya isugid nato ang atong mga sala diha sa Ginoo aron kita ma-restore ang kalipay. Dili man mawagtang ang kaluwasan sa Ginoo lang, dagan giingon wagtang ang kaluwasan, hatag bawi day ang Ginoo, di man hatag bawi ang Ginoo. So imo makita nga kung makasala ka, pagsubo o pangayo pa sa iyo sa Ginoo, mayo na balika. Mo ni greatest challenge sa Kristohanon karon kay ngano balik-balikon. Ismo ako mga igsoon, nakasinati ana nga kapila kon hagbong, but sa grasya sa Ginoo karon salamat nga iya kung gipabangon mapha o padayon nga nagtindog diha sa Kristohanong komunidad kang Ginoo mismo nag-determine man sa ato kaluwasan tungod sa iyang buhat sa cross. So mo nang i-share ko ninyo kay nakaagi ko ani. Then ikawalo, pakig-uban ni antong mainiton nga mahigugma ni Kristo. Simple lang nga pagkasulti, sunda ang Dios nung ehemplo. Muni ang giingon ni Pablo sa dili pa kumusulti. Philippians 3:17. Nga niingon siya nga, mga igsuon, padayon kamong tanan pag-awat kanako. Ipakita na namo kaninyo ang hustong nag-ingan, basta awatan ninyo kadtong nagsunod niini. Kining awata is laon ninyo Bisaya, pero ingan siya, sundan ninyo ako, ingan si Pablo. Ingon nga mga Kristohanon, sundon po nato ang mga Kristohanon nga ihemplo gayud nga sundon. Ayaw nang nagpakaroon ingon
dubling kinabuhi. Lain kinabuhi na sulod simbahan, lahi sang kinabuhi nga tos gawas. Dili na mao mga igsoon, dili na mao. Muning kasagaran sa mga youth, akong giniingnan, ayaw lagi mo makigsoon. Pwede man ta makigo, pwede man ta nga makig-istorya, of course sa atong mga classmate, pero kana bitaw makigugoy-hugoy na ka, musunod na ka silang buhat, kung makigsuod ka sa mga tao nga ni supak yun sa Ginoo, dili na mao mga igsoon. So mo ni ang atong challenge karon, labi na sa mga bata noon. Gaming, okay ra na, wala rang ginawa na, pero nakahatag na nimo espiritu kanon nga di ka makadagan, babag na sa imong kinabuhi. Isip nga Kristohanon nga nagdagan, bato na kung sa may challenge, dangog na sa imong kinabuhi nga mapayanda ka o madakinas ka. Daghang mga Kristohanon karon adik sa game, Mobile Legend o sa uban pa na, or Dota o sa pa na. Lain na pa kayo mga karakter, mga yawanon kay ngan. So muna may igsoon, muna akong gi-share kay na ako'y kabugat sa mga Kristohanon karon, mga batanon. Dili lang sa mga batanon o banamahan mutudlo pag Mobile Legend. Sa nagkalakiha, I mean, wala, dili ko pwede nga muhapuha pa ng mga tawanan. Dili ta pwede ano. So mo ni siya, kinahanglan tang makigsuod sa mga tao, mga pastor, nga nisunod gyud sa Ginoo, mga elders, or sa mga tao nga mahimo na itong mentor ba. Dili kay puro sila kabuo. So mo na siya, join in following my example, ingon si Pablo, and observe those who walk according to the pattern you have in us. So unsay gihisgutan ni Pablo, mo na sunda, mo na sabot sa iyang magbabasa sa Philippians. Then kasi ang katapusan niya ato hisgutan, ipakita kini nga gugma aron kini mas mutubo ug mas malig-on. Kining maong katapusan nga pagtudlo ming balik nato sa sinugdanan. Kung kita mo padayon sa atong pag-agpas kang Kristo, kinahanglan kitang moagpas kaniya o buhaton kini matag, buhaton kini, wait lang ha, kaya ang akong slide nagkabuo. Kining katapusan, palikon ako, kining maong katapusan na pagtudlo ning balik nato sa sinugdanan. Kung kita mo padayon sa atong pag-agpas kang Kristo, kinahanglan kitang moagpas kaniya o buhaton kini matag, ibuhat ka nato sa matag adlaw, sa matag activity, sa matag buluhaton o sa matag una-unaon. Si Kristo mao'y atong gitutukan. So mo ni siya, kung siya atong himuon nga una sa atong malasig ang ubang mga magtotoo o masangyawan ang mga dili magtotoo. Sa dihang atong higugmaon si Kristo, sa tibuok natong kasing-kasing kalag o kusog, ang Dios mahimaya. Kining giingon diri masangyawan ang mga dili magtotoo. Actually, sa church naagi hapoy mga dili magtotoo. Naay mga tao diha nga sympathizer lang, halang diha po tungod kay naay ilang pamilya. So muli mo lang isuon, kung as an athlete kinahanglan ta nga sundo nato tong kuan ka principles, siyam ka principles. Kung ganahan mo nga mo maminaw sa tibuok nga teaching ani is akong kuan sa ubos ang description sa channel na mo sa church, na dito gi-upload ang mga video, ang pagwalin ini. So kini nga teaching is nakadapadasig na ako sa pag-alagad sa Ginoo, even though dili man ta
sa ingana na dili patahingpit but kung kini atong sundon sigurado gyud ko nga mao ni makadasig nato sa pag-alagad sa Ginoo. Kay kini biblical man dili man ni minugna sa tao. Base man ni sa Biblia sa pulong sa Ginoo. So God bless us. Ang Ginoo magapanalangin natong tanan mga igsoon.